Naatlan sa mga tinugyanan sa National Bureau of Investigation Cebu District Office samtang nagripak og shabu ang duha ka gituohang gun for hire didto sa San Remigio. Mag-atubang sila og kasong possession of illegal firearms ug illegal drugs. Nasakmitan og 4 milyones pesos nga balor sa shabu ang duha, subay sa pagsilbi og search warrant sa mga tinugyanan sa NBI sa sitio Bungtod, Barangay Kalambua sa lungsod sa San Remigio. Gila ang mga nadakpan nga sila si Richel Banga-Banga alias Saddam, 33 anyos nga taga Bourbon, og si Leo Monte Alto nga mo'y tag-iya sa panimalay kung asa nasakmit ang mga ebidensya. Napulo kadagkong putos nga shabu nga gibanabanang motimbang og 5 kagatos ka gramo ang ilang na-recover sa panimalay ni Monte Alto. Nasakmit usab ang digital weighing scale, drug paraphernalia, sama sa glass tooters, tinfoil, lighters, sealer ug daghang mga plastic sachet nga gigamit sa repacking sa shabu. Nasakmitan sab ang mga suspects ug duha ka armas. Nagkanayon si Arnel Pura, ang agent in charge sa NBI SEBDO, nga nakadawat sila og report kalabot sa operasyon sa duha ka dinakpan nga sila mao tinubdan sa pagpamaligya og illegal nga drogas sa mihanang bahin sa probinsya, partikular na sa Bugos City, Tabugon ug Bourbon. Dugang panipura nga ang duha ka individual may kalambigitan sa gun for hire ug pagpangharas sa kampo sa usa ka kandidato sa miaging eleksyon. And there were confirmed reports that they were also actively engaged in electioneering activities, harassing opponents of his favored candidates during the past election. So, na yung mga indiscriminate firing, na yung mga harassment, and that facts were confirmed together with his drug activities and his possession of these high-powered firearms. Nagdumili sab sa paghatag sa ilang pamahayag ang duha ka mga dinakpan. Kini si Mary Frances Lin Kaayon alang sa MyTV Cebu.